Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasad kami. Mga igsoon, aniya kita nining Biyernes sulod sa Kwarisma. Diin parahin kitang nangandam alang sa umaabot Semana Santa, pagkasugdan na karong Domingo. Aron mahimo kitang ngayan paghalad ni Santos nga misa, maghinulsulod na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako iyamot, sa una-una, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga makakagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, ngay mo tang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan, aron tungod sa imong kaayo, mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala nga nagulipon namo tungod sa imong kaalaot, tungod sa among kaalaot. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan, gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan, bisan ang suod kong mga higala naninguha sa mapukan ako. Matod nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig ka nako, o gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayod sila, nga naglutos ka nako, ug dili gayod mudaog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa pakit-a ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sakit, isangpit ako sa Ginoo, biyang ipatalibugan ang akong tingog. Sa akong kasakit, isangpit ako sa Ginoo, biyang ipatalibugan ang akong Nahigugma ako kanimo, O Ginoo,
sa akong kaluwasan akong kuta. Daganong tang Ginoo, mituaw ako. Maluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, nisangkit ako sa Ginoo. O iyang ipatalimugan ang akong tingog. Ang mga balaod sa kamatayon, nagalibot kang ako. Ang makalaglag na baha, nilumos ka na ko. Ang mga gapos sa kainatpan, nagabagkos ka na ko. Ang mga litwag sa kamatayon, nakaapas ka na ko. Sa akong kasakit, nisangkit ako sa Ginoo. O iyang ipatalimugan ang akong tingog. Sa akong kasakit, nisangpit ako sa Ginoo. Pag matawag ako sa akong Diyos, ikan sa iyang templo, ipamati niya ang akong tingog. Ug ang akong singgit kaniya, niabot sa iyang mga dalungan. Sa akong kasakit, nisangpit ako sa Ginoo. Biyang ipatalimugan ang akong tingog. ang mga pulong mo, Ginoo. Maglinulong ka sa aming pagtuo, ug agatang kami sa pagtuman sa iyong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga Hudiyo mitubag, "Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundi tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang, apan nagpaka-Diyos ka." Si Jesus mitubag, "Naisulat sa iyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan ug gipadala ngani sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kung nagbuhat ako nining mga butanga, tuhuin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako. Aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan." Dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto.
Daghang mga tao miadto kaniya, sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod nining tawhana tinuod gayud. Ug dito daghang mga tao mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Busa ayaw ka mo pagtuo kanako kung wala ko magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Naipanutihon sa in English nga nag-ingon, not all that glitters are gold. Dili tanang naggilak-gilak, bulawan. Tinuod, dili. Tinuod. Dili tanang kwarta, genuine, na apoy fake. Tinuod, dili. Tinuod yun. Pero usahay malipat punta. Usahay motuo punta. Bisan dili na tinuod. Mosa niyang itabo diya sa Ebanghelyo. Daghan mga tao naglibog si Jesucristo. Unsa bang ni siya? Tao ra ni siya o Ginoo? Sa atong panahon karon lisod na kay na tuison atong una-una na si Jesus dili Ginoo. Kay daghan man tagrason nga Ginoo gid siya. Pero sa panahon ni Jesus, ang mga tao maglisod gyud pag ila kung Ginoo ba siya o dili. Propeta hinuon makasabot ra sila. Muna nga naglibog in taon ang mga tao unsaon pagdawat nga si Jesus usa ka Ginoo. Ang uban ila naging gisalikway si Jesus. Pero si Jesus diha sa Ebanghelyo nag-ingon, ayaw ka mo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako nini mga butanga, tuhuin ninyo nga ako mga buhat bisag dili ka mo motuo kanako. Mga igsuon, tinuod makalibog yod, pero hinumdumi lang yun kung maglibog ka. Hinumdumi ni ang pulong spiritual discernment. Spiritual discernment. Kay kung magiskutag mga milagro, ang labing tinuod usab, bisan ang mga yawa kamao magmilagro. Bisan ang mga yawa pwedeng makabangon og patay. O kanakaning inikalag-kalag may ngunta, hala ni duaw akong lula sa mong balay. O kanang tinuod ba ka na o dili. Kaya nga naman ang mga yawa may kaya na sila mukuha sa tong atensyon o sa atong kahuyangan. Apan ang Ginoo lahi iyang pamaagi. Dili ka pakalitan, dili ka kanang pakuratan, kundi mutaymi na gyud ang panahon. Mahadlok man ka o dili, kung imo ng panahon lahi ang pamaagi sa Ginoo. Munang kinahanglan ta og spiritual discernment. Pag aninaw iya pa ba ni sa Dios o sa lain nani. Amen. Palihog manindog. Magampo kita nga ang Dios padayong magtutol kanato pinaagi sa mga propeta aron masangyaw nato ang mensahe ni Jesucristo. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, mutuman sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa walay pagkompromiso. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo, mag-umol sa matag aspeto sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga mga Kristiyanos, modisiplina sa ilang kaugalingon. Libi na sulod ni ining mahinusulong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili magwagtang sa atong paglaom. Hinuon, mag-aghat kini kanato sa pagtubo o paglig-on, diha sa atong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.
Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nasud diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, labi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa langit ng gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Amahan, gipadala mo ang imong mga pulong pinaagi sa mga propeta. Itugot nga maligon kami sa pagbuhat sa imong kabubuton o sa pagsaksi sa among pagtuo diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kamo aron ng atong mga halal ug sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton mo ta sa Ginoo sa sakripisyo ikan sing makamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alaw sab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga maluluyon, itugot nga mahimo uta kaming takos nga makalagad kanunay sa imong altar, ug makadangat sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa pagbansay sa mga bulahaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo. Nag-isa sa mong kasing-kasing anak kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman,
Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya sa pan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nga. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahingpit kami diya sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, siya makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sinungnaw. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahon nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mawabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang iyong pagbuo, dinhi sa iyo tamayong sa langit. Ang kalanong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloan kami sa among mga sala, maingon nga nagapasay kami sa mga nagasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuano sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumong himaya hangtod sa kangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibok sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga maayo. Magampo kita. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod, sa sakripisyo nga among gikalawat o sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Pusamo sa kaluoy, ikaw ang among amahan. Magbubuhat, manunubos, Ginoo sa natanan. Jesus, mo'y katangaw, pasayon mo kami ang salat.